Lucas Kapitulo 9 versikulo 1 nagaingon, gitigom ni Jesus ang 12 katinunan ug iyang gihatagan sila kagahom ug otoridad sa paghingilin sa tanan nga mga yawa o pag-ayo sa mga sakit. Unya gisugo niya sila aron sa pagsangyaw mahitungod sa pagkahari sa Dios ug mag-ayo sa mga masakiton. Miingon siya kanila, sa inyong panaw ayaw kamo pagdalag bisan unsa, sungkod man o bag o pagkaon o salapi o bisan ganig ilislan. Bisan asang balaya nga kamo dawaton, pabilin kamo didto hangtod sa inyong pagbiya ni atong lungsura. O bisan diin nga dili kamo dawaton, biya ni anang lungsura o taktaka ang abog sa inyong mga tiil, agig pasidaan kanila. Migikan ang mga tinunan niadto sa tanang balangay, nagsangyaw sila sa maayong balita o giayo nila ang mga masakiton.